Okay. Next, kani. Paminaw mayo kay basin maglibog mo, dili pwede mag-multiply ang whole number o fraction. Akong balikon, dili pwede i-multiply ang whole number o fraction. Now, kani siya kay whole number o fraction, gitawag dig mixed number. Pero na ay whole number. Kani na ay whole number, wala. Di na pwede i-multiply. Akong balikon, dili pwede i-multiply ang whole number o fraction. Example, 2 times 1/3. Whole number o fraction, dili na pwede i-multiply. So, di na mo ansiran. Ansiran day. Pero di na pwede ni mo ansiran. Kaya di man pwede i-multiply ang whole number o fraction. Kaya dili man na pwede i-multiply, ang answer na 2/3. Hingga sir, di pwede i-multiply. Wala na ko i-multiply ang whole number o fraction. Ang pwede i-multiply kay fraction ra o fraction. So, ako sa ning explain, then iguman kaniya kong i-explain ha. Whole number, fraction. I-times ang fraction sa whole number, himo ang fraction ang whole number. Balikon ako, himuon sa nimo siyang fraction. Sa di pa nimo siya i-multiply sa laing fraction. Kung saan mo, sir? Butangan nimo guwan ng ubos. Fraction na siya. Karon, pwede na sila i-multiply. 2 times 1. 1 times 3. Di ba? Mauna kong answer ganina. Pero dili nimo pwede i-multiply nga wala nimo butang idaan og 1 sa ubos ang whole number. Pero lahi ni siya, mas lisod ni. Kay kani, dili ni whole number lang. Na whole number niya na pag fraction or mixed fraction ang tawag ani. So dili pwede na ay whole number. Tanaw basin makasabot kani, kung di ka kasabot wa tay mahimo ha. Tanaw kani siya i-times na ko sa kilid 4 times 1. 4. Ang answer nga 4 i-plus sa ibabaw. 4 plus 1. 5. Meaning wala na ng 1, wala sa ning 1 sa kilid, mahimo ning 5 ang ibabaw. So, fraction na siya, 4/5. Pwede na ko mag-times. 5 times 8. 4 times 10. Pareha man ang ibabaw, parehang ubos. Di, basta pareha ganing ibabaw o parehang ubos, ang answer kay 1. Kintahay, 5 na babaw ya, 5 ang ubos, answer kay 1. Sakto, kay i-divide mo na. 40 divided by 40. 5 divided by 5. So, kung ang number sa ibabaw, the same sa number sa ubos, automatic ang answer kay 1. Na ipangutanan.